Okay, welcome to another episode, guys. Naabot si Allen. In this episode, na-realize na nako sa last video nga dapat di ko magtambay kay nagpakayahay ko niya, na ako mga tao nga gisaligan nga mubuhi na ko ba kay na mo bayad sa internet, na mo palit og bugas, na mo palit og mga pagkaon nga na akong papa na sa abroad, akong mama trabaho ra midwife, ako kay tambay ra what if ko sila sa Ginoo dayon nga na gani. So nice yang realization. Unya, mo na ni siya ang time nga I need to take the risk na gyud. Dapat maghuna-huna na jud kung sa sunod akong buhaton ba. Weird man kayo nga kanang eskwela na po ko og college balik kay another 4 years jud ba na mga bachelor's degree jud ba nga engineer, mga accountancy, mga architecture, unsa ba na dira. Like na sometimes nga 5 years. I guess 5 years mo graduate ka pero na pa yung mga bar exam. Magsugod ba ka sa kanang mga ginagmay nga mga trabaho, mga training, mga apprentice, nga na nautical, whatever. So, mo to nga, I need something jud nga kanang, I don't care if dili ko maka-abroad, basta kay makahawa lang ko diri sa balay. Mura gid ako ang gihunahuna. Wa ko naghunahuna nga ma-abroad ko, pero may na lang ba at least ba nga dili gani ko magpadayon nga tambay na lang ko diri sa balay na mo, tambay ko diri sa barangay na mo. Kanang mahuman na kag tagay na, mahuman na kag kahubog. Mag-scroll-scroll man jud na tanaw ka sa mga imuhang ka-batch nga na like, asa na sila padong, asa na sila gibutang sa kinabuhi nila. Uban is like imong ma-compare imong kaugalingon ba sa ilang sitwasyon o sa imong sitwasyon. Natoy one time nga nag-scroll ko. Kunya ako ang I don't know if cousin ba me, pero friends mi sa Facebook. Ang niyaha is kuan siya na culinary siya niya before mo graduate sa culinary kay magkuan man kanang apprenticeship ba OJT ba sa kanang mga hotel. Mo kunuhan na inyong thesis kunuhay ba like inyong hours. While nag-scroll ko ang yang mga gipang upload kay kana ganing like chef's uniform sila niya wato sila kuan kanang mga nice nga hotel magimo-himo sila mga ani nga mga dishes whatever. Ano ko nga asa guro ni siya nag-eskwela no mo to gichatan ako babae man siya maguwang na gud siya nako good ako te asa ka nag-eskwela te ano siya nga diri sa kuan Aichi may tawag ato American International Culinary and Hospitality Institute dito sa syudad sa Sugbo again. At bang sa Imol na ICT building dira kanang dako kay nga ICT ang nakabutang sa kanang ilahang babaw silang building. Unya sa second floor ana sila culinary school. Dili ra man siguro na ang culinary school man na sa una pero karon I think naanan na sila mga waitress o ng mga housekeeping or mga ana ba. Culinary school na sa una pero I think na-improve na. Ambot lang wala mo nakalimot na ko kung ko nakaadto dito. Na ingon ko sa ako ang parents nga what if mag-culinary ko? Kunya weird mga kaya nang mag-culinary ka kay sa society, mga standard nila. Alam ko sila mga gipang setup ng mga standard sa society god nga engineer, architect, nautical, whatever, unsa man na culinary ka magluto-luto ka unsa may padulngan ni mo maghimo kag karinderya. Ang ako rang giingon is like ganahan ako nga kanang magtrabaho og hotel pero ang ako adyong naa sa utok ato is ganahan ra ko mawala ko diri sa balay. Like mao ra gani. Ganahan ako mawala ko diri sa balay. Lisod kaayo nga kanang mag-start ka from scratch kay magbayad na ba sila tuition kay ang culinary kay 2 years man magbayad na ba sila tuition moskwela na pud ko sumura gani dapat ako adyong i-prepare akong kaugalingon nga if ako man gani nagbuhaton no wa na jud ni di na jud ko mo back out kaya di na jud ko mo ay di mo undang na pud ko ana ba. If ako man gani nagbuhaton wa na mo na yun ni this na yun ni wa na jud ingon nga kanang unsa man len kuan na mundang na pud ta nga na so mao to nga pag-enroll na ako wa na jud yung dangay jud mao na gid ni gid mao na jud ni tanan nga kanang akong makaya nga buhaton ako jung buhaton para mahuman jud ako ni wa ko ipake if kani akong nahuman sa akong kinabuhi wa ko ipake if wa ko nakahuman og college kay kanang kuan culinary vocational na siya vocational nga kanang course so dili gani siya ingon nga bachelor's degree of blah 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 nga na like
education or whatever. Diploma ra na siya, certificate niya, diploma. So, na certificate, first year nimo, second year nimo kay diploma na. You know, diploma. Murag high school ba? High school diploma. Nga na gani. Di ka siya ka ng bachelor's degree. Vocational man. So, mo to nga. Wala na siya paki sa mga ipangsulti sa mga tao. Kay, unsa man siya mawala na ko good. You know? Unsa mawala na ko. Juga paki. Basta kay mau ni na ako nahuman. So, mo to nagpa-enroll na mi. Gamay ra kay mi sa klase. Gamay ra kay mi sa klase. Mga 6 ra mi ato una. Upat man siguro to ka babae niya. Tulo mi ka lalaki. Yeah, upat ka babae niya. Tulo ka lalaki niya. Ang klase na mo kay 2 days a week ra. Nga mo ang chef instructor kay foreigner siya, Chef Mario, taga Malta. Kanang Malta kay muram na siya. Italy siguro na siya or Greece. Gamay siya nga lalaki. Tiguwang na kay siya niya yung bungot kay mura siya ganang nice kay yung bungot ba. Pinangkuan pinahait nga bungot nga taas kayo nga murag mo twirl sa kanang kinalasan. You know, di man di ko kabaw maluto. Akong history sa kanang luto, no, is beef loaf, corned beef, itlog, kanang mga ana ra ba, kanang mga pansit canton, kanang basic ra ko kayo nga prito-prito, gonya. Mahadlok pa juga nga may piskan kag mantika. Kaya nga ako ang manghod, bata pa man kaya ato, yan naman siya yaya. Kaya si mama kayong trabaho mo, so na magbantay sa akong manghod nga kuan silingan na mga babae, si nanay. Kanang si nanay, mura na siya magluto sa akong manghod niya. Mukhaon na po ko. So, dili juga makaluto-luto ba? Like, wa juga practice ng luto-luto. Si nanay rin magluto tanan. Pa-enroll ko kanang culinary. Wa ko idea sa pagluto. Like, even si Papa, na ako itong elementary pa ko nga pag-uli ni Papa. Kami rin duha sa balay ato. Si Mama nagtrabaho niya. Wala ba itong mga manghod na ako? Ako ra ang kanang only child ba? Kami rin duwang papa. I think no, absent ko ato kay gilayan ako ang paminaw sa kung kuan siguro. Ihilantan no siguro ko. Kalintura ba? If naminaw ani taga Davao ka, ikalintura ko ba? Hilantan. Mo to nagpalit si papa og noodles para mahigop ko og sabaw. Pabukal siya. While nagbukal na dira, palit siya kay doon lang ang tindahan. Mo to pagbalik niya nabukal na, hilunod na niya ang noodles. Nikuha niya sa sachet niya ana niya. Abrihan niya sa sachet, ilunod niya sa sabawan na gi-mix ni Papa. Ang humok ng noodles, luto na. Butang diyan sa bowl dayon. Pakaon niya na ako, ipahigop ko. Pag tilaw na ko, anong dili mo ni chicken? Dili pud beef. Anong gamantika maning kuan sabaw? Ang katong yang giluto nga noodles, pansit canton dito guys. So ang iyang pansit canton, iyang gisabwan. Mao to nga nagpalit na mo siyang balik. Gi-make sure na gid niya nga kanang beef ug chicken nga flavor niya sabaw na gid ni siya nga noodles jud. Mao to nga higop si Allen. So bati jud kaya mo ang track record ng luto-luto. Wa jud ko idea unsa na. Enroll ko og culinary. Anya, kuan kanang nice ra kayong kulinan dali ra mo siya good kanang luto-luto ra nga na ra pa. Diri na ka maglisod sa mystery basket. Kinaamay ka ng mystery basket nga kanang time gani mo. 4 hours or 2 hours? I don't know. I think 2 hours ang among mystery basket. I don't know, nakalimot na ko. So, ang mystery basket kay kanang naay mga ingredients diha niya. Mystery ko jawa jud kay idea unsay mga ingredients dira. Ambot nimo didto kay makita ani mga ingredients niya. Dito na ka maghunahuna unsay mga lutoon na kani kuhaon ako ning cream, kuhaon ako ning butter, kuhaon ako ning mga sibuyas, garlic, unsa pa na dira nga mga ingredients nga available nila sa ilang mystery basket. Diha ra ko maglibog kay wa mo ko idea unsay mga recipe. Like ang uban ako nga mga classmate kinana sila kanang sa tibuok kinabuhi gani nila kay like for example ang imong mama ug papa kay chef so dako jud nga advantage nimo nga kanang naa jud kay mga recipe nga naa sa imong utok daan ba nya ako nga way di man gyud ko kay bawo maluto og adobo ato nga time like unsa like tanaw ka sa kanang pakiti sa kanang kuan butter ana kang unsa man ning butter oy mo jud ko idea unsa ni oy so mo ni pagluto
Wa jud kay idea. So mura na nakarelisod sa culinary. Before me mo graduate sa among 2 years, kay mag-OJT mi og mga dagko nga company, mga dagko nga hotel sa Cebu. Harold's Hotel, naabatoy Marriott ato sa una. Wala naman siguro ng Marriott karon sa Cebu. Naabatoy Park Lane, sa Lahog Waterfront, unya Radisson Blu sa katawang kuan, SM dapit, SM City, Cebu, dara. So naghimo ko og kanang kuan, naghimo mi og mga resume or kanang CV ba, curriculum vitae nga. So naghimo mi ngono, okay po sa ako paghimo guys, like what yung idea ng sa man yung resume, full name, imuhang mga skills. Unsa may skills ako eh, wa man jud na human. Wa jud kay mabutang skills. Butang kay introduction nimo. This is my name, ganahan ko nga whatever. I wanna be a chef. So nagpasko, ana nila, libot-libot ka sa, sa kayo kag jeep good. Mao na siya ako ang unahon og adto para isara ni sila kasakuan, ruta na ko ba sa Cebu. Ito, Park Lane, Waterfront, Marriott. Anya, nagpaspo ko sa kanang kuan, Radisson Blu. Na one time nga nakuha ko sa unsa gitawag anang sa hotel dara sa kuan, dapit sa Capitol ba? I need to find out. Lex Hotel eh. Okay, kay ba na kon sa Lex Hotel. Nakuha mo ko dara sa mo to interview may kanang mura ba like screening pagani interview. Di mo kay ba mo answer sa ilang mga questions so ini ka nang ang mo ang school kay di mo kay siya known good. IG ang iyang acronym. Di kay siya known na uban nga mga small nga gikan mga small na uban nga mga kuan kaparehas na ko nga interviewee nga nasa mga dagko nga school sa Cebu nga na ba mga hospitality schools. Pag interview no kay nice kay lang mga sinina kay kana na jud pang waitress waiter na jud ba karang mga necktie nga na napay ka ng mga vest nga itom nya mga babae kay mga blazer nga na like grabehan nila ako dito kay murag yate nagkasal sa kanang simbahan ba. Like wa jud taro nga gipang suot. Interview ko niya. Di mo ko kay baon sa pag-answer sa mga questions. Unsa man nimo mga experience nga na niya. Mutana mo kana ko ana mo gining naa ako diri no kay para makakuha ko experience mo tanan nung kana ko unsa akong experience. Wala pa ko experience mo nang naa ako diri ron kay para maka-experience ko. Wala ko nakuha ato. Kuha ko sa Radisson Blu. I feel like maong nakuha na ko sa Radisson Blu kay tungod sa kanako sa ilahang kitchen kay need sila og mga tao nga motabang nila sa ilahang kusina. So mo nang nakuha siguro ko nila kay even if dili ko kamao matraining naman good ko so mo nang gipangita na ko ba di ko ibaw so training nga sa ko kay para na ako experience kay ngita mo daan og experienceado na daan usaon man mi nga mangita mi experience niya pangwaon na gyapon ninyo kay kana nang na-experience daan. Asa mi kakuha na di ay. Radisson Blu, basin kuha na siya kanang next episode na siguro na siya kay dagha kay kung realizations dara ang like kung sa ang trabaho sa kusina like diyan ako na lahi ra mo ng trabaho na actual versus kanang lahi ang practical versus sa theory kay luto-luto ra mo dira ra mo kita na nga recipe niya inighuman na kay mauli na mo. Yan dali na mo kay namin math nga gamay ang culinary pero dili mo siya ingon nga kanang formula kunang quadratic nga na gyud ba trigonometry algebra calculus di na nga na gani ganang wala ra good chill ra gud kay ang math good like magkwenta mo sa kanang gastuonon pila inyo ang price ani nga dish like for example ang kilo sa sibuyas kay mao na siya ang kilo sa kanang ahos kay mao na siya ang kilo sa kanang chicken mo ni siya ninyo i-calculate pila ang inyong serve nga makuha na niya ang serve nila kay pila ang price nga na niya mag-calculate ka pila inyong i-increase nga price para makaginansya mo sa inyong nagasto tanan yan nahambay mga gasto nga kanang sa inyong gas gasto sa inyong electricity for example nag-aabang mo sa inyong kuan establishment or sa kanang inyong restaurant nag-aabang mo so idugang po na ninyo yan na pa yung mga labor cost like ang labor mo na siya ang isweldo ninyo sa inyong employee so inyo sa nang ibutang sa inyong price sa inyong menu nga na gani so dili ra kanya siya makuha like even karon mo naman dyan akong trabaho karon magpatabang ra ka sa chat GPT niya
tagaana ka niya og formula nga mo ni siya ang formula niya. Imo ring pailisdan ang mga numbers dito sa imuhang data nga na-gather. You know? So, dali ra kayo siya. Ang problema lang gid nako ato is wala jud ko idea jud. Pero at least nakasugod na ko. Mao ra gid to ang ako ang gihunahon na nga mo jud ko idea unsahan ni nga career akong gisudlan ba. Kay magtanaw ka sa kanang mga luto-luto lang, Master Chef, unsa man nga mga show dira nga Hell's Kitchen nga na mura gani ka makaingon nga sayo na ra na kaya ra man ako na. Kaya ra man kaya ako na pero inig actual na it's like shit dude. Sakit man akong buko-buko anyway. You know, dali ra may ko akong lawas ang puhon na nga na. Pero anyway, next episode nato is ang Radisson Blue era. Hangtod nga maabot kita sa episode nga kanang nana ko diri sa Australia ron. Mga to siya guys, see you in another episode. Alan Saniti's out.